20 ngadto sa 30% nga pagsaka sa gidaghanon sa mga pasahero nga muagi sa Mactan Cebu International Airport Gipanglantawan sa Mactan Cebu International Airport Authority karong Semana Santa hangtod na sa paghuman sa summer. Gumika ni ini ilusad karong Abril 2 ang Oplan Biyahe'ng Ayo, Semana Santa and Summer Vacation 2023. Siluan mayroon din sa detalye. Usa sa dagsaan sa daghang mga pasahero matag Semana Santa ang mga airports. Busa ang banay formaleho na niguro gayud nga makalikay sa pagdasok sa daghang mga pasahero sunod semana. Kay atuan na sila sa kauluhan na nimuyo, gisiguro nilang makauli sa Cebu aron mabisita ang ilang mga kabanay sa Bugos City. 7 days lang kami dito. Doon alam sa among mga ginikanan nga di aman gilubong. Mga igsoon, mga kaigsuonan, mga yagaw na ba? Bisan kun sa Abril 2 pa ilusad ang Oplan Biyahe'ng Ayo Semana Santa and Summer Vacation 2023, karon pa lang gimontar na ang mga Public Assistance Desk ug Malasakit Help Desk. Matod ni MCIA General Manager Julius Neri, natala sa naasoyng airport ang 1.6 million ka mga pasahero sa domestic flights ug 500,000 ka mga pasahero sa mga international flights sukad Enero hangtod Marso ning tuiga. Og ilang Gipanglantawan nga mosaka pagayud kini sugod-sunod semana hangtod sa mga buwan sa Abril ug Mayo. We expect an unusually high number of passengers both for domestic and international flights. Holy Week is also the start of murag summer naman gyud, no? So daghan sang mo pauli kay mo summer vacation. So we're expecting an increase maybe of 20-30% in the volume nato. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.